Sugda na sa pag-ayo ang nangagubang seawall sa Barangay Tangki, Talisay City tungod sa mga dagkong baw dala sa hanging habagat sa miaging buwan. Ang detalye atong sayran sa live report ni Fem Ridumabo. Fem? Ses, gitunga sa duha ka phase ang pagpaayo o katukuran sa mga bagong seawall diha sa Barangay Tangki. Sa first phase, unahon ang duha ka sitio. Adunay 5 ka mga sitio sa coastal area sa Barangay Tangki kansang mga seawall ang nangaguba. Sa inspeksyon nga gipahigayon sa mga opisyal sa Barangay Tangki ug City Engineering Office, nasayran nga 80% sa seawall sa coastal area sa Barangay Tangki nga nagsilbing sa lipod sa mga panimay nga inaning naguba tungod sa dagkong mga bawd. Habagat ang miguba diini. Human una kining inanay giguba sa mga bagyo sa nangaging buwan. Subay niini nanawagan ang mga mulupyo sa dapit nga maaksyonan dayon sa kabalaka nga mosangpot kini sa pagkaguba sa ilang kabalayan. Gipasalig hinuon ni Mayor Samsam Gulyas nga natapos na ang bidding alang sa maong proyekto. Giuna nato ang Barangay Tangki kay sila may duol kay sa seashore. So nabid na siya? Nabid na, implemento na siya. Wato lang nato na maayong panahon na maka-implement na. Gipaybaw ni Tangki Kapitan Jared Cabilte nga sugda na ang paghatod sa mga heavy equipment nga gamiton sa pagtrabaho ug mga adlaw. Ang first phase ang gigahinan og 60 milyones pesos ubos sa City Disaster Fund. Ang phase 1 is maglangkob sa sitio Sambagan padong sa sitio Kilawad. No? Taas po na siya nga area nga coastal areas nato nga na-damage gyud no tractor. Kana ang sheet piling is nindot siya nga pamaagi kay ilubong gyud ang puthaw no nga murag muhatag og protection sa force o sa bawod unya at after na siya mabutangan og mag sheet piling usa pa ibutang sa likod ang seawall so mas lig-on siya kay dugang puwersa ang mahatag ana niya gyud. Mapasalamato ng mga nanimuyo sa dapit nga gipaminaw ang ilang hangyo. Samtang sa tulo ka sitio nga wala pay gahin, magtampo-tampo lang una sila. O gaduna usab mga donasyon ang ilang ipalit og mga materyales aron gamiton sa pagpatukod sa ilang temporaryo nga seawall sa tugaran sa ilang mga panimay. Siminto nagamutay mi ngari. Amo gi hinay nagtrabaho na diya. Kini. Temporary lang. Kamo lagi temporary mitras nga naay moabot nga abagat mapugan na mo nga dili mo saot ang iyota ngari. Mo tabang-tabang na mo ginagmay dire. Mas maayo gyud nga ang gobyerno gyud mo maningkamot nga matrabaho ni kay nindot man kayo ang gobyerno gyud. Nagsabot na midaan sa contractor nga they will coordinate us, they will inform us na before magsugod ang paghakot kay para sa amo sang kuyugan sila dito pagadto sa area kung asa nila iagil lang mga ekwipo. Awhag gyud ko gamayng pasensya sa mga katawhan. Labi na gyud sa ato ang mga mga gumagamit sa dahan, gamayng pasensya lang sa ato mga ibay, gamay pagsabot kay kaning ato ang gibuhat karon para ra mangyud po ni sa ato ang kayuhan. Samtang gipangitaan karon og gahin sa dakbayan sa Talisay ang pagpatukod og bag-ong mga seawall sa uban pang mga coastal barangay sa syudad nga naguba usab sa habagat. Nanay gibid ang city, giuna lang sa nato si Barangay Tangki while we go to senators and congressmen kung unsay mapuno nato sa ubang barangay. Sa katukuran niya sa seawall, himuon kini pipila ka metro ang gilayon gikan sa kabalayan. Hinungdan nga napalantawan na nga aduna na unya usab nga baywalk o di ba ka alternatibo nga dan diha sa baybayon sa Barangay Tangki. Ses? Dagang salamat, Fem Ridumabo.